Assalamualaikum mga igsoon ko mga Muslim sa Luzon, Visayas ug dinhi sa Mindanao. Maing buntag sa oras nga natanaw ni nimo, maing udog, maing hapon diya kaninyong tanan. Hinaot nga ang kalinaw, panalangin ug kaluoy ni Allah kanunay mag-uban kanatong tanan. Amping kanunay ug Allah bless us all. Shout out ko kay RGD Cabalida from Malaybalay, Bukidnon, kay Jacqueline Siena Nabuya from Hong Kong, sa atong igsoon nga na sa OFW, ug kang Carlos Soriano from Lingayen, Pangasinan, ug kay Boss Rocky Santiago from Malabon City, kay Yvette Christine Cerro Aluyon from Surigao del Norte, kay Lisa Pueblos Regala. Kung asa makakaroon kamo mga igsoon, mag-amping mo kanunay sa inyong mga ginabuhat. Alright, atong thoughts for today's video, no? Kaya gitawag, gitaitulan nato siya commitment. Alright, ang commitment sa ato ang matagusa nga relasyon, trabaho, dili lang kay pagsaad nga magpabilin kudiha nimo. Apil na niini ang pagkamatinud-anon, respeto, pagsabot, pagsalig ug pagpaningkamot sa usag-usa bisan adunay mga problema. Sa kinatikbukan, ang commitment sa kinabuhi mao ang pagbarug sa imong mga desisyon, responsibilidad, pangandoy sa pamilya ug sa mga tao nga importante kanimo. Kaya ang tinuod nga commitment dili makita sa mga pulong lamang, kundi sa mga aksyon ug pagpadayon bisan lisod na ang kahimtang nga imong nadatnan dinha kanimo. Alright, ayaw ug kawad-an sa paglaom, kay ang Ginoo kanunay naglantaw sa imong kaayo nga mga buhat. Saligi ug pagkupti ug unungi ang imong mga pangsaad sa usa ka tawo sa imong trabaho, ang adunay bunga sa imong ugma nga imong maani maayo. Right, magpabilin tang maayo sa kalibutan, magpakamatinud-anon, no? Kaya ang Ginoo naglantaw sa atong mga buhat ani sa kalibutan, aron ibubo kaniya para kanato ang blessings nga ginaandam niya para sa matagusa dinhi sa ato. Alright, mag-amping ta kanunay sa mga ginabuhat sa kinabuhi. God bless everyone. Bye-bye.